Okay, sa gihapon mayong adlaw sa tanan og nini nga tungura mga kigsunan sa atong gingon kaninyo nga atong hisgutan karon ang ikaduha nga pulong nga gibungat sa atong Ginoong Hesus. Apan sa dili pa, kung bag-o pa ka nga nakaagi og nakita nimo kining atong video og ang atong channel, paki-subscribe mga kigsunan. Og palihog na lang po ko sa pag-like kung nakauyon ka sa ato ang video aron nga pinagi niya na makatabang ka nga ma-promote ang atong video ngadto sa uban pa nga mga tawhan nga buot makakita sa susama niini nga presentasyon. Og nini nga tungura di ta maglangan mga kigsunan. And by the way, kung gusto ka nga makakita pag mga presentasyon nining ato nga channel, you are free nga imuhang tan-awon diha sa ubos. Doon natay mga daan na diha nga mga video nga bisan kun daan makahatag ra gihapon og kanang pagtulun-an tungod kay mga mensahe man sa Dios ang atong hisgutan dihang dapita. Og nining higayon na di ta maglangan atong hisgutan ang ikaduhang pulong ni Ginoong Hesus samtang siya gibitay dito sa cross, gilansang dito sa cross diha sa Lucas 23:43. Niya matod pa sa English, akong unahog basa ang diha sa English. I tell you the truth, today you will be with me in paradise. Sa Cebuano ato pod nga ipadangat matod pa, mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Sa ato nga nabasa mga igsoon, kabalota nga dunay hinungdan, dunay rason ngano nga gisulti kadto ni Jesus Christ dito sa cross. Tungod sa sitwasyon nga ang usa ka kriminal nga kauban niya didto nagbitay diya sa kiliran, mihangyo kaniya nga kung mahimo kung adto na siya sa paraiso or sa langit nga unta dili siya kalimtan. Og ang Ginoong Hesukristo tungod sa dako nga grasya nga naa diha kaniya, wala siya mobalibad. Ang pagtando ni Jesus Christ ingon ani nga matod pa niya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Dakong grasya ang gihatag sa Ginoo diha sa tao nga nangayo kaniya. Pansadili pa na nato padayon pag-explain, ako sang ihatag kaninyo ang duha ka klase sa tao nga makita nato murag himalatyon na ba kay ato mo kon makita diri kining duha ka kriminal, padulong ni sila nga patyon, silutan sa kamatayon tungod sa ilang krimen nga gihimo. So kining duha nakabalo gid sila nga mao na ilahang dangatan. Apan ang usa mga kigsunan mabitaw nga niabot sa punto nga ingon ani, dunay nagyaga-yaga ni Jesus Christ sa usa nila og niana pagyud nga dili ba ikaw man mao ang Mesiyas, suluwasa ang imong kaugalingon og kami. Amo nay giingon sa usa, muni hangyo nga murag kuyaw kaayong pakahangyo mga kaigsunan. Bisan kon himalatyon na padulong na siyang silutan, pero nakasulti pagyapon siya ngun ani kabauhag nga paghangyo ba. So tingali daghan kaayong mga tawo nga ingon ani usab. Unya kini pong usa naghangyo gihapon apan mo'y gidawat sa Ginoo. Now, sa sitwasyon ini, duha gyapon ka klase ang tao nga himalatyon. Kay ang usa masabot na to nga wala niya ang paghinulsol. Wala siya ka matikod nga siya nakasala di ay. Samtang ang usa grabing paghinulsol. Kung nakita niya nga dili lang gani kay siya may nakasala, kundi hasta ang iyang kauban. Og dinhi masabot nato nga si Ginoong Hesus
bisan kon ang usa ka tawo padulong na sa maong sitwasyon o gamay na lang ang habilin nga gutlo sa kinabuhi niya dinis kalibutan, apan gracious kaayo ang atong Ginoong Hesus nga bisan naa siya nagbitay siya diha sa cross, wala siya maghuna-huna o dili maayo alang sa taong naghangyo kaniya sa insakto. So ato ra gid saktuhon o tarungon ang atong paghangyo nga na kaniya. Kay nakita nato dire nga bisan kun siya anaa diha sa cross nagbitay sa pag-antos, apan naa gid ang iyang dakong grasya sa paghatag niini diri kanato. Dili gid siya mohikaw mga kigsunan. Masabot gid nato nga wala gyud maghikaw ang Ginoo sa angay sa tawo nga manganta nga murabag gikinahanglan sa tawo. O niya basta makita lang sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga mapaubsanon. Tingali dili ta susama sa maong sitwasyon nga padulong ta sa maong gitawag og judgment sa atong kinabuhi nga mao ang kamatayon. Medyo layo patingali, pero kung mangayo ka sa Ginoo, labi na sa kinabuhing walay katapusan, siguradong hatagan kaniya. Dili muhikaw ang Ginoo. Dinhi palangdaan, grabe ang iyahang kaluoy sa tanan. No? Grabe ang iyahang forgiveness, pagpasaylo. Nga basta makita lang niya ang usa ka tawo nga naghinulsol. So niini nga hitabo, pag hinulsol ra gyud ang gikinahanglan o pag hinulsol ra ang gitan-aw sa Ginoo diha sa tawo. Busa kinahanglan nga kanang makabaton kita og kinaiya ngayon ana. Dili ta maghulat nga mapareha ta sa mga kriminal nga padulong na nga hatulan. Dili nga bisan kun dili sama sa ila nga sitwasyon, magbaton gyud kita og kanang mahinulsulon nga mangayo ta sa Ginoo sa kasiguruhan daan. Kining kinabuhing walay katapusan, importante kaayo nga makasiguro ang matag usa ka nato. So ikaw diha mga igsoon, kung wala pa ka kasiguro sa imong kinabuhi, may chance ka pa nga buhaton nimo na. Kay kung nahimo ni Ginoong Hesus ang paghatag ni ana nga gasa o regalo, samtang naa pa siya dito sa cross nagbitay, nagantos og gisilutan. Unsa pa kaha nga siya karon naa na sa trono sa Dios, sa kiliran samahan, nagasud-ong kanato ug nagahulat sa tao nga mangayo niini nga na kaniya. Kung nahatag ni niya niadtong tungora, karon dili ba niya kini mahatag? 100% sure. Kung napa may labaw ana, mahatag gina sa Ginoo. So hinaot nga kining ikaduha nga mensahe nga atong nadungog samtang nagbitay ang Ginoo dito sa cross, makahatag ni nato dugang pagtulunan nga ato ang magamit ug ato apod nga huna-hunaon pag-ayo kung unsa pa ang mga butang nga angay natong buhaton isip Kristohanon. Kay ingon nga liwat tas Ginoo, kinahanglan man gyud nga kana bang mamaopod ta og taras atong Ginoo nga makamaopod nga mohatag ni adtong mga nanginahanglan. Hilabi na daghang nanginahanglan sa kaluwasan, dili na to hunaon ang ilahang sala, atong hunaon ang ilahang kalag nga adunay panginahanglan nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa pag hinulsol silang kinabuhi nga dawaton nila si Kristo Hesus nga Ginoo ug manluluwas. Mao kana ang pulong ato nga gisgutan, ikaduhang pulong ug atangi ang ikatulong pulong sa sunod pud natong pagpaabot humani ini.